ang kinabuhi sa lubo sama sa imong kinabuhi karon. Dili kini sayon nga maginusara. Apan kung magpadayon ka, magpadayon nga tinuod sa imong kaugalingon, kini mahimong bili sa katapusan. Ang labing lisod nga paglakaw nga mahimo nimo, ang paglakaw nga naginusara. Apan kining paglakaw nga nahimo kanimong labing makusgan, kining nga lakaw nga labing nakapalig-on sa imong kaugalingon. Kaninyong tanan nga nakigbisog sa paginusara, magpadayon nga malig-on. Padayon, magpadayon nga lig-on. Padayon, lisod kini nga lakaw. Apan ang labing lisod nga paglakaw mo sangpot sa labing kadaghanan nga mga padulungan. Ang labing lisod nga mga pagtungas sa kanunay, mudala sa labing kanindot nga mga pananaw, kini mahimong bili sa katapusan. O kung gipakita nimo kung unsa imong mahimo, ang mga matarong nga tawo magpakita sa imong kinabuhi. Dili ka mahimong magnusara sama sa lubo hangtod sa hangtod. Ikaw adunay mga hiyas, pipilara ang sama kanimo tungod sa kadaghan nga wala pa nagbato niini. Busa, ayaw pag-unda, ayaw paghunong, ayaw ipaubos ang imong gituhuan nga paghaom sa kalibutan. Gipanganak ka aron sa pagbarog, gipanganak ka aron manguna sa mga panon. Giingon nila nga ang usa ka lubo sa bukid dili kayo gutumon kung sama siya sa kalubo nga musaka sa bukid. Kanunay ang lubo nga musaka sa bukid, kanunay ang gigutom o mas labi pa, kanunay ang gigutom sa pagtubo sa iyang kagalingon, aron makakaton ang imong hunahuna o pagpataas sa labing taas nga ang nga mahimo sa imong kagalingon. Dili na mulingi sa kanunay nga pagpaabot sa sunod nga pista, sa pista sa kalampusan, sa bisan unsa imong buhaton. Dili nungdanon kung kinahanglan ka maglakaw nga mag-inusara. Labing maayong maglakaw mag-inusara sa hustong padulungan kaysa sundon ang panon nga naglakaw sa sayop nga padulungan. Magpadayon nga malig-on sama sa way kapareha ang imong kapalaran naa mismo sa imong mga kamot. Pahawa dito ug pangitaa kini.